back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Salaba. Someday, mahitabo raw niya na, anak. Hatagan ko unya gihapon o katumanan ang among mga pangandoy kaniadto ni mama nimo. Usa ka malipayong pamilya. Ikaw, ako, ug si mama nimo. Patuguran ka unya na ako og dako nga bahay. Kompleto sa tanan. Aron wa na mo'y pangitaon pa. I love you, anak. Anak ta ka, Jera. Ako ka. Oh. Unsay imong gibuhat din eh. Lo, Nganong gikugos ni mo nga akong apo? gusto na kong mukugo sa... Ibutang pagbalik ang bata sa iyang kuna. Ug biya nagikan din eh. Lo, pasag di kong makagugos-pagos bata. Bisan karon lang. Di mahimo. Ambi ang bata. Kung dili mo butang og balik sa kuna, ambi. Lo, ako na. Ay lang siyang bawi kay tingalig. Makamata na hinoon. Butan na ka, bibi. I love you. Oh, Niyapas papa. Niyapa. Sleep na, baby. Di pa mo biyas, papa. Biya na, Andy. Good girl. Biya na. Tingalig maabtan ka pa unya ni Jeric nga niya din eh. Tingalig magkagubot na unya mo. Wa ko mangitag gubot, lo. Ning imong gibuhat nga pagsudi ni sa ilang lawak. Sa imong pagtuo, wa ni mangagda og kagubot. Gusto rin kong mukugo sa bata. Andi, minyo ng akong apo. Hatagi na siya og kalinaw uban sa iyang bana. Lo, ako ang gimahal ni Abi. Kung unsa may nahimo ninyong relasyon kaniadto, milabay na kadto. Tipik na kadto sa kagahapon. Busa, kalimti na kadto. Ay, Ginoo ko, may buot musod. Tingalig si Jeric na kana. Tago, pagdali. Dili may mo makita kaniya din eh. Tago. Pasok niya sa ilawom sa kama. Pagdali. Sige. Ginoo ko. Ingunog sa nangurog ang akong kaunuran. Ay, may nalang gani kay gilakos pag siguro ang pultahan. Madam? Ay, ipakuha ko na unta sa katabang ang duplicate nga yawin ning lawak sa magtiayon. Abi na kog, wa lang tuyo ang nga nalaki ni samtang na ang bata sa sud. Susihon ko unta kung wa ba maghilak. O ni akaman di ay. Wa ko makabantay. Nalakday na ako. Papasaylo Ay, nakanaguna-huna Ang sama nakatuog na ba ang akong apo? Oo, nahinanok pa. Kung gikapoy ka na, mahimong ako unay magpabilin. Awa, okay ra ko, madam. Panagsarkay ko makabantay ining bata. Karon ra. May daghan man mong bisita sa silong at timala na lang sila. Well, ato si Jerry nga. Lola? Uy, Ginoo ko. Iho, i-check ko lang unta makadiyot ang akong apo. Gibiyaan mo ang imong mga higala dito. Muli lang isang kong makadiyot sa kong anak. Hindi siya paingon din eh. Wa raman hinoon maghilak ang bata.
Balik lang dito sa silong dong. Ako na lang din eh. Binilang ko na ko. Oh, shit. Oh, Jerry, may daghan na paabot nimo sa silong. Kami lang una si Juan dinhi. Ako na lang. Ako na lang din eh. Kaya ra lagi na ako. Ako ra ba yung nagbantay anang abi sukat sa gamay pa siya. Kaya ra lagi na ako. Ako pa. Kung dili madaog pahilom, ako na lang dadon dito ninyo ni abi. Sige na. Okay, sige na, apo ko. Hatagan na lang na higayon si Juan nga makabantay usab siyang apo. Dali na, dali na. Fine. Ikaw na ay bahala sa kong anak lo. Kung muhilak si Jera, dadala siya na ako, ha? Sige. Sige. Sige na. Gawas na niya. Pagdali. Lo, Kinahanglan makabiya kinagikan din eh. Kay tingaling mo balik si Jeric o si Bisan kinsa nila. Biya na. Apan kinahanglan mag-amping ka. Nga walaing makakita ni mo sa imong pagbiya din eh. Nakasabot. Lo. Gawas na. Oh, look. Anam-anam nagkagamay ang mga tao sa gawas. We should hurry. Katingalig, mangita sila nato. Oh. Nga na hunong ka? Una nagawas lang. Ikaw na ay bahala nila. May nakalimtan lang kustas. Oh, okay. Ayaw pagdugay. Okay. Nalimot ko sa kong cellphone. Nabutang mo rin tutunan ko sa kilid sa lamisita kaganina. Diyang gipahilunan ako si Jera siyang kuna. Ako na balikon. Oh, shit. Si Andy ka na. Ugikan siya sa taas! Ay, wapunta kong matagbaw sa pagkukos sa akong anak. Gusto kong musupak sa gusto ni Lolo. Mugawas, pero... Diin kagikan. Oh, I'm asking you, diin kagikan. nangi. May CR din sa ubos, pero nga nung gikan ka sa taas. Dito ko nangihi sa lawak ni Dina. Gitagaan ko niya pagtugot nga makagamit sa iyang lawak. Aw, di ba day mahimo? Sorry ha. Excuse me. Shit. Magkalagot. Bisag unsay akong buhaton nga pagpagkalma sa akong kaugalingon. Muinit yun ang akong dugo kung makita ko siya. Hi. Dili mabali ng imong liog sa pasigiglingi o pangita sa imong Prince Charming? Cause he's here now. Sorry, nadugay ko. Naglain ng akong tingin. Oh, what? Magwa ko tambay. Oh, no. Okay na ako karon, Din. May tanaw siya na. Are you sure? May mga tambal og... Okay na lagi ko, Din. Natambalan na ang kasakit nga akong gibati kanina. Excuse ha. Okay. Tingalig, nihilak na ang bata. Sakon ko na. Wa maghilak si baby. Ha? Kaganira siyang gibutang ni Jeric sa iyang kuna. Tingalig nakamata na ang bata. Wa. Diyan sa niyo pagsiguro. Cause you seem so sure. Basta lang. Aduon ko na makadiyot ang bata. Mobalik ka dayon. Ayaw pagdugay ha. Kay mubiya rasab ko karong taod-taod. Kay murag, naglabad pa nga akong uho sa biyahe, uy. Mag-chika lang uya tapag usab next time. Oh, sige. Dili ko magdugay. Abi. Okay na ka? Okay na ko. Salamat. Buhiin ako. Oh, I could see nga suod paghihapon kay sila si Andy ug Abigail. It's good. Nga wa gihapon mausab ang ilang panaghigala. Hey. May nabantayan ko nimo kaganina pa dito sa simbahan. Ug hangtod na dinhi.
Inganong sa wa mo'y maayong pagtinagdanay ni Abi. Nag-away pa mo? Wa. Wa? Sure ka? Kay kun magkasabot ra ko. Natural ra ka na sa in-laws nga dili makasinabot usahay. Ingon man sa panaghigala. Magkalalis pa mag nang managsuon, kamo pa ka ha. Not unless lahi ang inyong giawayan. Oh, come on, tell me. O sa gabi sa kong pagka-best friend. Kung dili ko ni musultihan, dili pa? Tell me. May problema ka ba ni Abigail? What could it be, Dana? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!